human sa novel coronavirus 19 ning suod na sa nirong variant nga Delta porti sang kulbaa nganong wa man gini maayo ning sakita bawo mo tungod kay wa ta mahimong mga iro. So mas may pang mahimutang iro kay maayo dayon ta. Ang babay dinhi sa tong ebanghelyo ipasumbingayan ni Kristo nga dili man ka maoy first beneficiary sa akong gahom. Ang mga tao man sa Israel kay usaman ko ka Hudiyo nya sila mo'y akong hatagan sa gisaad sa Ginoo kay ang promise sa Ginoo gihatag man ngadto sa pinili nga katawhan nya kadto kay pagano man to siya. So di siya angayang tagaan. Mao tong gipasumbingayan ni Kristo nga di man maayo nga ang pagkaon sa mga anak kuhaon o nya ihatag na noon ngadto iro. Pero ang babae niingon, sir, bisan gani ang iro makakaon man sa mumho nga mga hog. Og kini maong sultis babae mao ni ang nakapatandog og nakapaabli sa kasing-kasing og sa gahom sa Ginoo ni anak yung gutluan na ayo dayon ang iyang anak. No? Nya kamo anda mong mahimong iro. Uy, gusto ba kang mahimong iro? Or gusto lang ka nga mahimong amo sa iro? Kaya kita karon daghan magita mga pets kasagaran iro man og iring pero murag number 1 siguro ang iro atong mga pets pero kita mo'y amo kita mo'y mo train pero ikaw mahimong iro adto ka mo puyo sa tangkal sa iro ambot ganahan ba ganahan mo nya pakanon kas pagkaon sa iro kana mga sobra-sobra mo ipakaon nimo kana mga pinupho diha sa lamisa og sa mga bahawan mo ipakaon nimo kana bang moingon din ambi ng mga bukog kay sus ang akong dugi ana o sige tagaan ko no tikag bukog gusto ka uy dili no mao na pero mao din ay sekreto gitawag ni siya profound humility unsa man ang profound humility ang pagdawat sa labing ubos dili ta mangandoy sa labing taas kay karon gud ang kalibutan gatudlo na to kinsay number 1 sa ato rong sa taon na Olympics Tokyo Olympics kinsay number 1 kinsay maka gold medal kinsay maka silver mao gyud gitudlo kinsay kinagwapahan kinsay kinatasan kinsay kinanindutan og lawas kuntis ana mga mismis ana kinsay kinamaayuhang muhumili nga pare kinsay mga inana ba kuntis-kuntison kinsay pinakadaghag mga viewers ang pinaka pero ang makapaabli des kasing-kasing sa Ginoo ang pinaka ubos og ang labing mapaubsanon kanang mosugot lang nga himuong iro nganlag iro og pakanon sa pagkaon sa iro. Karon kinsa kay malangit nato kanang nagpuyo og mga nindot nga balay o kanang nagpuyo sa sidewalk nga mosugot lang tagaag panos nga mga pagkaon mangabkab lang sa basurahan ug mao'y ilang i-recycle og kaon kinsa kay malangit sa matas Ginoo na tutok mo muna ko basig sa ingon na mo parihara ta pader pulos ta impiernohonon bitaw mga matay gitag mapahitas-on ta tanawa diri sa unang pagbasa unsay ilang gisulti nganong wa sila hapit na gid ta sila usa na lang ka boundary ilang latasonon mao na ang promised land pero unsa may nihari nila ang ilang kahadlok paghari sa kahadlok niingon dayon ni tan-aw din sila silang kagalingon unsa ragoy atong dag-anan ana mga tawhana kinsa ragud ta di ta kabuntog nila muraratag mga apan-apan ana ang ilang gitan-aw ang ilang ng kapasidad ana
wa sila magtan-aw nga ang naa di ay nila nga nagkuyog nila mauday ang Ginoo. Purting sukuas Ginoo sa ako nga nagkuyog ninyo, ako nga naghimog karsada dito sa dagat, ako ang nagpakaon ninyo ato mga pagkaon nga wa gyud mo magutmi hangtod karon, ako'y naghatag ninyo tubig diha sa taliwas desierto. Inyo lang kung kalimtan ang inyo ng kaugalingong kapasidad ang inyong tan-awon. Mo nang moingon din ta, unsa ra gyud mahimo nato aning delta, unsa ra gyud mahimo nato aning corona. Gamay ra kay ta oy, dali ra kay tang patyon ani, hadlok kay tas tanan. So kaning atong pag-atubang aning virus karon, kaning pandemic, kahadlok ang atong gi-promote og maayo. Hala bantay ka, hala unsa galisod ka ginawa, hala bantay ka diha, ana dayon, hadlokon dayon. Oh, mamatay man sa Ginoo ta, pero relax lang. Nindot man ko nang mamatay ka nga smiling, di ba? Nindot man ko nang mamatay ka nga nagsalig sa Ginoo, makaingon, pagbuot ginis Ginoo. Ang Ginoo ra may magbuot sa kinabuhi. Ana. Nindot ka na inig kasakit ni mog cancer ba, dili ka mo ingon nga, wala ba ko'y kwarta, unsay akong ipakimo, unsay akong kan, asa man ko anig budget. Ayaw ana. Ingna na ako'y Ginoo. Na ako'y Ginoo. Nyag iya kong ayohon, maayor ako. O iya sa kong patyon, kita sad mi. O di ba? Ang saman gusto ninyo, makakita mo sa Ginoo, makasuod bug langit, dili. Ang promised land mao ang langit. Parihas sa mga Israelita, ang promised land mao katong yuta sa Kanaan, nga tambo kayo. Pero ang ilang kahadlok, na forfeit ang ilang pagsud sa langit, giingnan sila sa Ginoo, anhira mo mga matay dinhis desierto, mahibilin dinhi ang inyong mga patayng lawas. Katong nag-edad og 20 anyos pataas, mahibilin mo dinhing tanan mga matay mo. Kita sad ganahan gid itang musud og langit, pero hadlok itang mobuhat sa mga buluhaton nga langitnon. Di ba? Hadlokan. Kamo, di mo mahadlok ang inyong naong matiguang. Ha? Sa naong palang hadlok na ta. Hala, pakulor, hala, nos din eh, paputi ang naong arumbatan og naong. Ako baya, og kuluran ni akong buhok, batanon pa ba tingali sa ko gamay. Adi pa mong ko'y buhok, alkansi nang way buhok, ano sila makuluran. Pero kaning ako, og kuluran lang gid ni, maka biktima sa nig ko na. Ay di ay. Nya mao na atong gukuron nga di kita matiguang bahala nag ang linaktan tiniguang basta ang naong batanon. Nga buangon kita sa tanan. Di jud ko musulti sa akong edad, birthday noon akong isulti, pero unsang ira o di ko musulti. Ang among patron sa mga pare na si San Juan Maria Vianney, mumho ang gihatag niya dito sa seminaryo, kaluoy aron ma-promote siya, kay gitagaan siya dako kayong problema siyawa, di siya kamao sa Latin, kanang dialect ba, French man siya, bright siya sa iyang dialect, pero og arinas Latin, nabugo gid siya sa Latin, di magisa kamao. Unya kay ang medium of instruction ug ang ilang i-answer sa mga questions o maghimo sila mga answers, Latin man. Di purti niyang bugua. Purti sa niya gyud kabuutan. Mo to kaluoy ra gyud in taon sa mga formators. Sige, kaluy-in na lang na kay perting buutan na i-promote, pero tutori ang tutor na sa. Hangtod yung pag-order niya, mumho ra gyud gihatag, kaluoy ra gyud in taon. Naa say pare nga magsigig atiman niya, ako lay mo tutor, kuan lang gyud, i-proceed. Hangtod pag-order gi-question og maayo, unsa man niya iwali ani, unsa man niya isulti ani sa mga tao. Og parion tani. Nya particular man kay sila ng imong theological knowledge, philosophical, moral, ana. Uy, galisod masintyan. Kaluoy, mumho. Nya gihimo siyang parish priest, gihimo pa siyang assistant parish priest, namatay bitaw ng iyang parish priest. Nga katong pirming maluoy niya ba, namatay man. Karon galibog naman sila, asa man tani ibutang ning paria nga. Asa man ni ibutang? Wa may mudawat nga parish priest siya, dihatag naman ako, kabugo anas tanan. Unya unsa man niya, ako
ako'y masawayan ana. Oy, doon na may parokya dito sa Ars nga gibiyaan sa pari kay mga tao din agyon mo tuog pari. Gipangbato naman ang pari o mga dunot nga tamatis dito. Nibiya ang pari. Wa nay pari dito. Surrender. Mumho gyapon tong lugara, gamay pa, bugoy pa, mga buangon pa, immoral pa kay kinabuhi. Isa dito na ibutang. Dito ibutang ditso siya paris priest. Wa na ma-assistant. Pero ang gibutangan mumho sad nga klasis parokya. Ang iya sang klasis assignment mura sag mumho. Ambot kinsang paria mo sugot anak karon. Kay ba mo pila siya katuig na assign sa atong parokyahan? It was his first and last parish. 40 katuig siyang gi-assign dito as parish priest. Ako gi-assign ko diri 40 katuig, malipay ko dili. Oh, sugot ko eh. O makaabot ko 40 katuig pero di biasa yon, i-assign kag usa ka assignment 40 katuig. Pero iyan ang gidawat na mapaubsanon ug ang iyang gamay kaayong kapasidad iyang gi-maximize ug unsa may iyang na maximize ang usar gina siyang kasing-kasing ug unahuna ang pagluwas og kalag, the salvation of souls. Dili na ko magkinahanglan anig Latin, di na ko magkinahanglan anig taas nga mga theological kuan. Ang akong gikinahanglan mao ang pagsakripisyo, ang pagampo og ang pagpakumpisal sa mga taong naisala. Og mao na mo spend siya og kanini ang 16 to 18 hours sa kumpisalan, pagpakumpisal nya. Mumho sad ang iyang gikaon, kausara siya mo kaon sa usa ka adlaw 1 boiled potato sa usa ka adlaw. Iya tong reparation sa mga sala sa ato pag fasting siya kaadlaw para ang mga tao mapasaylos ilang mga sala. Di man sila kamaong mohimog penitensya, ako'y maghimog penitensya nya ini kagabi iyang latuson ang iyang lawas bayad sa mga sala sa katawhan, labi na gitong gasigig premarital sex, sigig disco, sigig sugal, sigig inom, siya mao'y magantos para nila. Nduta no? Sugdan mo karong gabi magsige na kaglatos para sa mga nanga-COVID, para sa tanang nanga-COVID ana. Asos di ka mataptag COVID, patay ka sa agas imong dugo eh. Pero gibuhatan niya. And after 10 years sa iya palang assignment dito, na transform na ang tibuok parokya hangtod karon. You can still sense the ambience of holiness sa mga tao. Gikas kinabataan ngadtos kinatiguangan. Na convert kinya tanan. Hastagod mga kardinal, mga obispo, mga pari adto na mga umpisal niya. Magtulda gud sila maghuwat og tagsa kasibana usahay aron lang makaabot ang ilang schedule sa kumpisal. Magtulda ang mga tao. Ako diri bala mo nagmagtulda mo hindi ta mo gawason. Pero mao ni ang model. Ngano man gi-maximize niya ang mumho. Ang mumho yang gi-maximize. Mao na ang mumho sa gahom sa Ginoo, igo nang makaayo sa tanan nato mga balatian, makasulbad sa tanan natong problema. Ay na lang pagsig pangandoy diha og daghang butang. Sige kag pangandoy, Ginoo makapasar ta ko sa board exam, Ginoo unta maunor unta ni akong anak. Ayaw na ana, mumho lang. Mo na ikakita nimo sa imong anak nga bugoy kayon ka. Daghana ning mumho Lord. Igabot sa imong banang palahubog niya na sa laing mumpo ay. Akaning sana mumho. Hapit na ba ni mamatay ning mumho ada, pero ako gining i-maximize. Gakson ko gining maayo. Kay unsaon man nga imo man imong gihatag nako mumho. Wa man ko nimo tagaig mga bana nga parihaan nilang Brad Luloy, inana nga mga buutan kayo. Tagaan man ko nimo aning barumbado kay tanan mumho ra gid ni, pero i-maximize ko ning akong gugma ning animal dako. Oh, anay Jackson. Ang sa resulta, masanta ka. Santa lagi ka. Dili mong tuod eh. Ayaw pagsalig sa imong kapasidad. Ayaw pangandoy anang wa diha. Pareha ni mga Israelite, siging pangandoy sa wa diha. Siging reklamo. Ang Ginoo nadugay, naglagot silang pagkareklamador. Sig pangandoy anang wa diha ba? Nya dili mo appreciate og unsay naa.
Kanang inyong kilay, unsa man na mumho dili. Nipis naman kayo, mumho na lang tingali na, ayan na lang nagbadlising, ano ang imong pa man ng pabagaon, dawatan na lang na as it is. Kanang imong buhok nga purti na yung putia, nangalarot pang uban, mumho na lang tingali na, pero i-appreciate gihapon. Kanang imong linaktan nga di nakakanaog ug di nakakasakas hagdanan nga ditso-ditso, tinagsaon na nimong ang mumho na tingali imong linaktan, pero i-appreciate nga makalakaw pa ka. Di ba? Ang imong balay gamay tingali kayo, ang imong kwarta karon gamay kayo, mumho na lang tingali imong mapalit. I-appreciate nga napa na. Kita bitaw dinhi unsa may atong kapasidad nito, ipausab ta ning simbahan, pilay magasto mga 40 million. Ha, di madaoy unsa ra gud ta dinhi, ting COVID pa gyud, tan-awa ra gud ni mga naong aning manimba, mulog bago nagdako-dako, lingo na magani nag-anaag sibot. Nya mo na imong pabayaran 40. Di mumho tingali na, pero ato na lang ginang dawaton. Ang tanawa karon nako na kay taghalin. Ang atong hope and opportunity ang halin 5,002 slots na nilapas na tagduha ka slots, di ba, pakpak halin nagmay-gagmay lang halin yun. Ang uban ani in town di na lang sila mang snacks kay ilang tigom-tigomon kay makapalit sila usa ka slot sa sigig yung hatag niabot yung 5,002 karon. So ako na ning i-declare nga mo close na ni ugma katapusang pamaligya ugma ang katapusang kwintada ani Sabado i-close ta na ni ha. Kamong nang gusto mo palit palit na mo karon. Ugma katapusan ang last day sa sale. Adi mo to last day lagi sa sale ugma sa hope and opportunity. Ugwa mo, balhin lang mo there is divine power and salvation. Napa may 22 ka slots na hibilin. 22 slots. Tag 5,000 eh. 22 ka slots na lang sad. Wasa siguro tingaling within this week. Basig mahurot na sad ni. Unya, anhin na nato din pangitaon. Di oy. Pero naamay Ginoo. Gipangtandog mas Ginoo kadto mga kasing-kasing sa mga tao nga dili taga dinhi. Nangabot mang ilang donasyon din bisag tuas sila sa Amerika, tuas Australia, tuas Canada, tuas kon so pakpakan nato silang tanan. Salamat kaayo. Salamat mga donors, mga namalit. Daghan sad mo madawat gikas Ginoo kay inyong gipaambit namo ang inyong mga bahandi, dili mumho ang inyong gipaambit. Pero kami dinhi in relation sa atong projects nga gi-envision nga makaayo kay sa atong parokya, mumhora ang atong kapasidad. Pero ningon ang Ginoo, ni ay San Vicente Ferrer, ni ako, ni as Pedro Calungsod, ni as Lorenzo Ruiz, ni ang mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario, mumuho pa ka na. Di ba? Muna relax lang. Relax ta. Muna huwag kita ma-stress din ni atong mga project na to. Sige lang tag-announce. Ana, okay kayo. Nga naman, sila na mga to mga convincers mga kasing-kasing, kita letig sa buwag. Di ba? Muna, kaning atong mga bildo diyan nabuak ra ba nang atong stained glass di anang gawas usa ka stain ana kana atong pultahan kay nahapak sa bata sa kaning basiyo nga kuan sa coke butilya kanabang plastic ba nabuak muna diha ko nakakita pagkapiligro day ani so nag-order taron nga butangan na nato diha og kanang tempered glasses kanang tanan nga posibleng maigo ba. So mugasto na pud ana. Ano tanan? Apil ning 7 sacraments kay og magbagyo-bagyo naay manglupad nga mga bugat-bugat nga butang kagay ginatanan. Naman ay bildo nga giali nya una pa ang stained glass. Naay bildo ba nga moy gi front. Nya una pa ang stained glass. Pero ang bildo dali day kay buak. So atong butang aglig-on-ligon tempered. Haron nga di kay daling mabuak. Gastuhanan gina diha. Kada ko apil na diha kanang dako kay nato logo diha babaw. Naay bagyo magdag mga unsay nga na mga lata mga usahay mga atop igo na bungkag na dito abutangan na tog tempered wapata ka kuag pilay quotation ato nya makabayad na siyempre naagod tay mga mumho di ba na nya mukaon mo mumho sugod karon kaon nagmumho ha nya mosugot na mo inong iro
Mo na ingnon gani kas imong bana ikang pistiha ka, ikang buanga ka, sa arang-arang nalanig jutay si iro. Di ba? Pero ingnon gani kas imong inahan, amahan, ikang animala ka. Sa ay salamat iro. Ana no? Kaon na tanig mumho kay anhi din himugawas ang dili masukod nagahom o grasyas Ginoo. Profound humility. Daghang higayon na si Jesus nag-ingon, pagtukaw kamo aron dili mo madala sa dautan. Kanisad si San Pedro mismo sa iyasang sulat, naasa ni siya sulat 1 Peter chapter wa ko kibaw chapter 4 ba to, chapter 5 ba, nga niingon sad siya, ang atong kaaway ang yawa murag leon nga nagmove, nga nagtuyok-tuyok, nangita og iyang tukbunon. Sukli siya, liguna ang imong pagtuo. Ana siya. Og tingali nasuwat ni San Pedro tungod sa iyang experience. Kini ang atong ebanghelyo karon nagpakita nga bisan pa si San Pedro or si Pedro, Simon man ang iyangan sa una, nga tugahan, gigasahan sa amahan sa usa ka kaalam nga wa ihatag sa laing mga apostoles nga mao ang pag-ila ni Kristo, nga mao ang Mesiyas ug buhi nga Dios, mayawaan ra di ay gyapon. Mayawaan ra gyud. Labaw na tingali mo diha. Wa pa mo yawa Ha? Kanus aman ta mayawaan. Organi, nganlan kita Ginoog yawa. Satanas. Nganlan kita niyag Satanas. Tanawa si San Pedro. San Pedro naman ni siya karon. Pero niabot yung punto nga ginganlan gid siya ni Kristo og pahawa Satanas. Giingnan gid siya. Di wala siya moingon nga pahawa Simon or pahawa Pedro. Ang iyang gingan pahawa Satanas. Kanus man na nahitabo nga nakuha gid siya sa yawa. Si Pedro, amo kibaw, nahadlok siyang mamatay si Kristo. Kining kahadlok nato nga mamatay. Hadlok gani kang mamatay, bantay-bantay diha, mayawaan gyud ka. Nya kamo, di mo mahadlok matay. Ingna na imong tupad ko no be, hadlok ka mamatay. Ina, ito pa niwa, hadlok ka mamatay, musunod mo ni ng solidad. Saan? Mingon gani ko, simbako pa dire. Yawa na ka? Bitaw. Nga naman, kaya ang yawa, mo'y tag-iyas kamatayon. Ang Ginoo, mo'y tag-iyas kinabuhi. Ang iyang ihatag kinabuhi. Ang ihatag sa yawa, kamatayon. Kanya kay ang yawa, aron mahalin ang iyang kamatayon, mahalin ba? Iyatang hadlokon sa kamatayon. Kay kung mahadlok na gud ka, kana bang mahadlok ka sa usa ka tawo or mahadlok ka sa usa ka sitwasyon, mao naman ay musod sa imong hunahuna, kabantay mo na maglagot ka sa imong bana kay nangabit. Tanawa, di ba, ang imong hunahuna, ang imong bana, kada lakaw, ina sa katong panungay, ina sa katong buang-buang. Tunda tingito siyang kabit da, tunda to siyang kabit. Mura bag mahimo siyang buhi, diha nimo, tanawa ng mahadlo ka mamatay, di ba? Hasta tanan nimong buhaton, adi lang ko anak, kay mamatay niya ko, adi lang ko anak, kay mamatay niya ko. Pirmi ang kamatayon, sikat, sa imong hunahuna. Pero wa ka mahadlok, malimtan mo na nimo. Malimtan, mo na karon hadlok gani kang mamatay, nakuha na kasyawa, pasabot ang yawa na maoy ni as imong unahuna, mo na kanang kahadlok iya ginasyawa, presensya ginasyawa ang kahadlok. Bisag unsang klasihas kahadlok dinhis kalibutan, maunay presensya siyawa. Na siya. Mas ba kuno pangutanay mong tupad ina giyawaan na ka? Ina.
giyawa anak ka mingon siya, wow, oy Ginoong ni anak ko, so ko yawa ko taon ana, congratulations. Pasabot din agi na siya mahadlok, di siya mahadlok nga masunog ilang balay, di siya mahadlok nga makubid ang iyang mga mahal sa kinabuhi, di siya mahadlok nga kana ganing masakit siya cancer, di na siya mahadlok nga maglinog karon nya malusnoan ta ning ang building. Wa na gina siya. Pasabot, relax. Mao na ingos Kristo. Nya unsa man ning ni ang kahadlok, gitawag ni siya ni Kristo og huna-huna nga tawhanon. Matud pa niya diri, kay ang imong huna-huna sa tao dili sa Dios. Kana bang atong mindset, ang atong mindset Diyos nun ba or tawhanon? Tawhanon gani puno kas kabalaka o kahadlok, babag ka sa daan padong sa langit. Diyos nun gani relax sa gyud kayo. Tanawa sa unang pagbasa, purting lagutas Ginoo, naapil og kalagot sa Ginoo si Moises og si Aaron. Nga naman, kay si Moises og si Aaron nakuha sad sa yawa atong gutlua. Ngun sa may pagkuha, ang mga tao nagreklamo kay wa na sila tubig. Katugos Miriam, di ba namatay, gihisgutan man namatay si Miriam. Mao to'y gadas bato si Miriam. Nato siya bato nga gida nga siya ra gyud atoy gitagaas Ginoo nga adto motubod ang tubig. So bisag asa sila maglakaw, si Miriam mo'y nagdag tubig. Gusto gani sila nga manginom, ibutang ra tong Miriam tubig, sige gagas ang bato, tubig. Mo to manginom sila ato. Awa di mo kibaw na. Masag mo basa-basa ang Bible. Pagkamatay na, di naman mo tubod ang tubig kay si Miriam man mo'y nagdahato, di nahubas ang tubig, ni yaw-yaw ng mga tao. Paglubong ni Miriam, nawa nam sa tong tubig, wa may laing kuan ang Ginoo gi tagaan, purtig lagutas mga tao. Mauna ni, mga matay na sad ni ani. Yaw-yaw na sad sila. Kay tubig importante biya kay tubig nya disyerto, unsaon nimo ana? Tingali tungas adlaw wa mo'y tubig, purti ng ugaha. Yaw-yaw sila maayo pag humaglubong ni Miriam. Ningon ni Moses, unsaon man ninamo? Ang advice sa Ginoo, insa kita ka ng bato dias gawas. Ay sa tolda nila na may bato dos gawas, ingon siya nga sultihi ang bato nga mogawas og tubig. Nya dad-an ang imong sungkod, nya sultihi ang bato. Ang gingos Ginoo sultihi ang bato dili bunalan sa kalagot ni Moises mga tao. Isa, masama mo, kamong mga masupilon, gatuo mo di mo tagaas Ginoo og tubig. Niray, hapak ko niya kaduha, ingong Ginoo, naapil ka kay wa ko nimo balaana. Ninggawas gihapon ang tubig, pero ang Ginoo naglagot. Kay nga naman, kadto daing bato, mao dayto ang Ginoo. Gipuspusan man hinuon ni Moises sa iyang sungkod. Di ba ang Ginoo ni ingon mas Kristo, I am the fountain of living water. Di ba? So ang Ginoo tuburan sa nas tubig, gipuspusan man noon. Wa na mahinon balaana sa ni Moises ang Ginoo mo tong ningon siya diri, kay wa ko ninyo balaana, maapil mo kamatay aning mga tawhana. Di na mo kamong duha ang magda nila ngadto sa promised land. Mo na si Moises wa gini siya kaabot sa promised land. Naglantaw ra ni siya, gipatay siya sa Ginoo didto. Ang nidana ang iyan ng assistant si Joshua, mo ni nidaan nga tabuk sa Jordan. Wag yapon mo kay bawa na. Amo lagi kay di man yapon mo basa. Nya unsa may relevance sa atong kinabuhi? Kana bitang dili nato balaanon ang Ginoo. Daghan kay okasyon sa atong kinabuhi nga atong dagmalan ang Ginoo. Pananglitan. Kanang taong gibunyagan, ighumag bunyag, unsa naman na siya? Kusga. Ha? Kristiyanos, wag gid mo kay baw. Anak sa Dios, inighumag bunyag, anak na nas Ginoo. Wa di mo kay baw ana. Awa gid mo kay baw. Mao bitang bunyagan dayon ang bata, bisan pag bag-o pa lang na tao, as soon as possible bunyagan dayon kay maunay makapahimo niyang anak sa Dios. Kamo na bunyagan na mo. Kinsay wa mabunyagi, taas ang kamot. Oh, mga anak na ta sa Dios. Karon,
Kung imong kusion ang imong anak, kinsay imong gikusi? Ang anak sa Dios. Ang Dios mismo. Wa nimo balaana ang lawas sa Dios nga mao ang imong anak. Kung imo nang singhagan ang imong bana, kinsa may imong gisinghagan? Ha? Tubag. Ang Dios. Kung imong libakon ang pari, kinsa may imong gilibak? Ang Dios. Kung hikapon sa pari ang madri, kinsa may gihikap? Nihikap sa Dios kay manguros iguman. Mao na, kung ang imong lawas gamito na nimo sa pagpakasala, ikaw mismo wa mo respeto sa Ginoo nga naas imong lawas, nga nagpuyo sa imong lawas, labi na gyud sige kag kalawat, nga imo lang yapong himuon ang imong lawas nga agent of sin. Mao bitaw na nga makasa kita kung ang atong lawas gamito nato sa pagpakasala, pagpangawat, kanang pagtipon-tipon, premarital sex, kanang porn, kanang naang pamakak, panglibak, panaot, panagmal, kanang puyo-puyo sa lalaki o sa babae, nga unay laki, unay babae. Mga paggamit ba nas lawas nga sala? Respetui, balaana ang imong lawas. Ayaw supak-supak ka ang Ginoo, pinaagis imong lawas. Kita mga buangon kita sa tanan, maingon din ta, musabot rang Ginoo, oy, musabot ra. Hay may imong gigamit, huna-huna sa tao o huna-huna sa Dios. Naron diha. Og tao gani, maingon juga, musabot rang Ginoo, musabot ra, oy, musabot ra ganas Father. Ako kana mas Father ko di kasabot god. Sige gwali, mura sa na siya unsa da, mura sa na siya perfect. Ako, di man jud ko perfect. Pero nga kung gisulti na ko ang perfect. Appeal sa ko ani. Nganom day? Kamura day mo yung gustong sala nga lami man sa. Pero lagi makapa-impierno. Sao man gyud? Ato nang ako nang i-deny. Ug ako ma-impierno sa ko tungod sa akong pagpakasala. Kita ta dito. Kita kits. Kamong sigig simba dinhi adto ra tas impierno magkita. Sugot mo. Ha? Kamong sige rog simba, apil na mo dias online, sugot mo, ato ta magkita sa impierno, ikamatay na to. Ayaw oy, ato tas langit magkita, mo na sugod karon, balaano nato ang lawas sa tao, labi na gyud gibunyagan. Kay mismo gani ang bato nga giisip ni Kristo o sa Ginoo nga representative sa iyang presensya, nasuko man gay siya nga wa balaana ni Moises. Nasuko mo guys ya, bato ra gyud to. Unsa naka ang tao nga gihimo gyud sa iyang larawan og kasamahan. Una siya bantay-bantay gyud mo. Ay na gyud mo panglibak. Ini hunahon ay mang aksyon ta kag panglibak. Ay ang Ginoo akong gilibak. Ig-aksyon nimo buhat ay sala man gid ni. Ako na sa ding balaanon akong mga kamot, akong hunahuna, akong mata. Nigtan-aw nimo anang porn. Ayay, sala man gini. Last na lang gini Lord. Buangon tayo. Muna, di ta mo compromise ha. Timan kada na to buhat og sala. Kada na to huna-huna. Nahimo na tang satanas sa mata sa Ginoo. Anang gutloa. Nahimo gid tang satanas. Nya ingno na tas Ginoo pahawa satanas. Kakuyaw og nagwali ko ron diri nya sa matas Ginoo di ay satanas na di ay ko. Mao na ang akong kasing-kasing karon, ako na lang say check up naam sa koy sala. Moingon sa koron, Lord, hunongon ko na ni. Ngayon ikaw ba? Sorry Lord. Wa gid ay hunongan. Away na lang na magbasol. Basin pa sa sunod maka kuan na gyud ba? Maka-maintain, di ba? Oy, kita magsigig kahadlok, sige kahadlok. Hasta gud ang atong pagampo, hinungdan kahadlok. Magampo ko kay sus Ginoo itaw, sus Ginoo. Ana, ayaw nagda ka sa yawanon nga hunahuna, nya muduol ka sa Ginoo, mura kag buang. Nganong kahadlok may imong dados Ginoo, gugma og pagtuo, mo'y dad-ang adto sa Ginoo, dili nang fear. Kay iya na siyawa. Kadaghan din magpabindisyon anang asin, magpabindisyon anang oil, magpabindisyon anang tubig nako para unsa man Padir na mo gumikahibudngan sa among balay, padir nya amo lang ning sablig-sabligan mawa man sad padir. Nako amo ba?
Unsa may inyong gatok mo dani, kahadlok o pagtuo? Ang siya ay pagtuo pa rin. Ako, di ko ni blisingon. Ay, sa pader blisingin. Sa pader na ko, nahadlok dahil mo. Di na ko blisingan. Kisay blisingan. Kaya akong blisingan. Aram mo gawas ng yawa diyan ni mo. So niya ka ng asin pa rin. Isaplig ko din mo. Ay, gusto ka kang mawa ang yawa. Na diyan ni mong yawa. Wa man na diyan imong palibot. Naani mo kanang imong hunahuna. Giyawaan sa bligig asin bubuyan ng lana nga usa ka galon nga yang gidab mantika ra bag na ay bobo dia na tog mawa bang yawa ug di gay mawa perti gini mong yawa. Bisag asa pa ka maglakaw-lakaw, bisan pag adto pa kasuod sa aning dormitoryo bas mga madre ba nang sulanas mga mungha huli man jud kay nastanan, bisan pa dito kuyawan lang yapon ka, kadaghang mga madre nagdepresyon suod silang monasteryo. Nato paportig yung yawaan. So dito, ano man, di alagi ng yawa na to, huna-huna, anhi siya musod sa huna-huna. Mau kinay sugod. Nga karon sa may inyong gihuna-huna, nga taas na kay akong humili. Sige, maundang ako. Ang transfiguration, mauni siya ang gitawag mahimayaong pagkausab. Mauni siya ang kahimtang nga gipakita ni Hesus sa iya mga tinun-an sa paghatag nila pagmatuod unsa may mahitabo kung mabanhaw ta. Inig kabanhaw dahil nato mga igsuon, lahi na taog naong ang atong figure mao gihapon pero mo transfigure, mo gilak mahimong hayag puti. So ay nalang mo dinhi pagsigig hago anang inom anang glutathione unsa pa na diha aron mo puti ng inyong naong o kanang pangpaputi diyang mahal-mahal ra ba na inyong pinigpalit. Huwata na lag mabanhaw. Kanay ni kabanhaw ba? Mo puti lagi ta. Kaning akong naong lago man gid ni. Basta mabanhaw lang ni. Basta lagi, kuyawan mo magtanawan niya. Muputi man ay na lang pagsigig hago diya. Pero ang kuan ani, ang kamatuoran nga ang Ginoo ang Ginoo ba di gid nato ma-explain ang iyang beauty ng Ginoo. Muna diri sa unang pagbasa nakita sad ni Daniel ang pananaon nga di gid ma-explain ba. Hayag, puti, gasakay karwahe nga kalayo, nailigid nga kalayo. Di na ito ma-explain. Pero usara gyud maoy sangputanan kung makita or masinati nato ang Ginoo na agid ning gitawag og talagsaong kalipay. Kana bang kalipay sad nga di ma-explain. Muna kamong manimba dinhi nya inigawas ninyo simbahan, guo lang gyapon inyong dughan, wa gyud mo ka-experience o Ginoo. Ako sa dinig human ako og misa, bugat lang gyapon hunahuna kay minus ra og nakuha. Pasabot ana, wa gyapon ko kasinati og Ginoo. Na ikamatuoran diha. Muna sila si San Pedro sa atong ikaduhang pagbasa, mingon gid sila, dili ni tumo-tumo ang amo ha, kami gyud mismo, kita gyud mi. Nya kay nakakita mo sila Ginoo, bisan pag unsaon sila hulga, ihunong na ng inyong panabi ha, ihunong na ng inyong pagsigig sangyaw ha. Adi gyud sila mohunong. Isab di mi mohunong, kami gyud nakakita. Ana, lisod kay nay makita kag Ginoo, mura kag mabuang sa kalipay. Di ka mo mga asawang niya din nakakita na mo Ginoo diya sa inyong kaminyoon. O yawa lang yapon hangtod karon inyong nakita. Kamo sa mga bana, kita na mo o Ginoo diha sa inyong kaminyoon. Daghan kay karon. Mo bitaw na maglibog ta nga, magdivorce, magbuwag. Nganong magbuwag man nga naa magani uban wa gani makasal, namugos man gani tipon. Nya inig human nagkasal, mamugos ag buwag. Muhangyo ra gyud sa papa, muhangyo gyud sa obispo, muhangyo gyud sa pare. Nya masuko ra bag balibaran.
Kada ba ingon nimo, ay di oy, ay na mo pagbuwag, hantod sa kamatayon. Di mahimo pa dito, bisag ikaw naman diri sa akong lugar oy. Nako sige, ilista kay puyo diring ikarang usa. Nya ako'y puyo dihang na ako'y mangkuanon. Kanindot ana. Anindot ba na? Ana nga mo, imagine raman eh. Pero bisag unsa pay kahimtang sa tong kinabuhi, nasa uban may ngono mamugos gyud sud gyud seminaryo. Parehaning ato ba din mga seminarista ba? Musud gyud seminaryo kay magpari gyud kuno. Nya inig ka pari na magyaw-yaw. Butang ko ning assignment to, ano ko ning assignment. Yaw-yaw. Nga naman, wa kasinati o Ginoo. Duha na ron katuig gikas pag-abot namo dinhi. Sa inyong tan-aw nako nakasinati ko Ginoo dinhi. Unsa may timailhan? Ning hayag akong naw. Kamo sad nga ni dinhi sa parokya nakasinati mo Ginoo tungod sa among pag-abot dinhi. Kasinati. Ulo-ulo sa nangin. Mailhan managod kay di na ta mag-away, malinaw na ta, magkauli, ang katong nag-away, magkauli, ang naay mga sala, mamiya na ilang mga sala, mao ni mga timailhan kay kana manggong sala mga igsuon, mao na siya ang opposite sa transfiguration. Ang makapatransfigure nato mao ang grasya, grace of God. Ang atbang sad sa grasya, sala nya maigo ganita sa sala, madisfigure ba kanang mubati, dili mo transfigure kanang mo sobra kanindot, madisfigure imbis mo ni imong figure padong na dire. Tanawa ng mga magtinukhangay nga way mga kasal, tanawa inig ka hibaw nila nga wa na sila tunghae unsa may bation. Ang naong ma-disfigure, hello, na ni Lord, please Lord. Ana, tanawa ng kinasal, nga naigrasya ang ilang kaminyoon, inikabuntis, unsay naong? Yes, Lord, salamat. Manabi pa, mutiks pa, ay, buntis ko, wala ko tunghay. Positive. Pero katong to ang gatinukhangay nga way kasal, nga way grasya, pulos sala ilang gibuhat, oy, ang naong ma-disfigure. Tanawa sa ning pare, di man sad may pwede mo pakasal. Nya mo sikreto gimi dito. Nindot man sana sikreto. Exciting biya sana. Secret ba na. Tanawa. Magmisa ko ron dire. Nya inig-abot na ko ngadto sa akong kwarto na adayoy message, wa na biya ko tunghae. Di gay ka mo support nako, i-report tag yung kas obispo. Anak ko patay. Unsay kasultian ni ron sa mga parishioner sa kuan online. mo viral gyud kuan ni ron, mo virus pa gyud. Kulba oy, ma-disfigure gyud. Nya magsigid lang kag panghupaw, magsigid lang kag hinuktok. Nga naman, sala magud ang gibuhat. Sala. Tanawa ng inyong mga naong kamo mga managsilingan Tanawa maglinibakay na mo. Unsa man mog naong disfigure nga mata wala. Pero tanawa og magtinabangay mo, kanang magtinabangay ba ang agianan sa imong silingan, imong padak-an inana no, inito wala ni dako lang ingon sa mo na day ay akong gigastuan kay para ba sa inyong agianan ba. Haloy, salamat kay dayoy, salamat kay agi day agi mi sa sige agi mo'y batasan agi mo. Pero dili mga ang inyo bang mga tinagdang luag kayo ang imong nauna. Luag kayo. Kabantay mo? Kaya nga naman nagbuhat man kag grasya mo na. Mao na kining atong gitawag og gifted to give nga tema. Mao ni siya ang sikreto aron tama transfigure. Muna dinis ato rong parokya purting daghanang na transfigure. Anong sige mo sila gahatag? Nahibong yun ko na ako'y naghatag na to din og so sobra na tingali ka 100 nagsige gahatag so daning 2 katuig. Sige lang yun siya gahatag. Anong sige mo kaghatag siya? Lipay man jud kay ko pader nga makahatag. Karon go na ako'y daghang nigukod sa atong
gibaligya last day man gahapon no ang atong hope and opportunity. Daghan kay ningon padir, what in taong ko padir, pwede pa ma-extend ako din agad pwede ma-extend. Diri na lang katabok sa tong usa kaning divine power and salvation. Tagpila man sa na padir nako, tag 5,000. Sige kana padir, kana lay akong 5,000 ako. Kani mo inindot. Ato kas hope and opportunity 2,000 raman to. Tabok na ron sa kuan sa lipay tayo, syunan ka ani karon. Ang atogong halin sa hope and opportunity ang nakwinta nato sa nangabot pa kay naman sa mga pledges panguban ning abot na og 5,026 slots ang halin. Daghan. Ang atong divine power and salvation siyam na lang kabuk ang nahibilin. 9 slots na lang. Bantay mo ni. Di na dyan mo kaabot ani ba? Og maurot na ni. Pero og mo hinon kasagaran na ni mga pledges man. So ato lang ning i-extend tingali hangtod sa Domingo ang pledging. Pledges man ni na may usahay nga kanang mo pledge yan. Pader ika-September mo hatag lang ko ika-September. Uy, nasakit mag-cancer. Pader ako lang tong i-cancel saon man gyud niabot man ning mga ato ganing nang kuan ato katubang heavenly joy kanay bang mga buwak ba nga tag 15,000 man na kada kuan ato kada semana naagi pipila in tao musabot lang pud ta nga pader mao ra gini akong mahatag kay ning abutan man mi og kuan hinaot ta ang Ginoo mo usab sa among kahimtang karon okay ra kayo mo na pledges man ni kasagaran kaning atong divine power and salvation. Sige mo. Hatag yapon mo hangtod ika-Domingo. Pero nga ko lang ba nga nangahalin yun no? Ika-Domingo himo na sa taglain. Tanaw na tog mahalin bagyapon. Mahalin yun. Nga naman kay og mo share ka para sa Ginoo dili para sa imong kaugalingon mo transfigure mas monindot ang imong gibati, ang imong naong mas monindot. Unagoy uban, makahilaks kalipay. Makahilaks kalipay. Di ba ningon ko ninyo nga naay ka na ganing katong PWD, katubang buta ba? Nga ning hatag siya sa katong atong tag 500, katong limot naman ko ato. Katubang tag 500 ba? Divine healing and strength. Kani ba? Sa to? Tablo sa to title na to? Lagi healing strength lagi. St. Vincent's healing strength. Maura gini ako mukaan pader kaya maningkamot ko pader nga makahatag ko anang na ang hope and opportunity. Uy, gahapon to the other day ni take siya nako pader ako nang hug sa imong account. Nagpatabang siya tingito sa iyang suon ba to? Nakahatagid siya og 2,000 PWD buta. Yang iya ding saligan mo kada siya mo kanang mo hilot-hilot matagaan siya iya sang tigom-tigomon. Iya gyud gitiguman. Abot yung 2,000. Pertigid niyang lipaya. Take siya nako. Lipay kay siya. Ako sad perti sad na akong konsensya ha. Kamu wa mo makonsensya? Kung nakonsensya mo, hatag mo. Ako di masa ko makonsensya kayo kay kada semana sa kanang akong dupa-dupa na amjo ko'y kitaon makahatag biya sa gyud kog labing minus 5 ka slots kada semana. Makahatag koy wade mo kibaw na. Oy, sikreto ra kay nang ako. Nang duna sa ko'y transfiguration. Na siya. Si Jesus mga igsuon nakalakaw ibabaw sa tubig unya nakaayo og mga masakiton, nakapapahawag mga yawa, nakamultiply og pagkaon. Why imposible niya adtong panahona usa siya ka tao. Anang tao gyud ba? Mutuo ba mo nga kita makahimo sad sa iyang nabuhat? Kay tao man to siya. Tao gyud ba kanang pares nato ba?
Nahimo siyang tao. Pero ang iyang gibuhat, makaingon sa tao usahay nga, di man tingito siya tinuod nga tao, kay sunan kay ang pagkaon 5 kapan, multiply, pakanon pang 5,000 niya, sobraan pag 12 kabukag, niya lakaw pa siya sa tubig, bisag 14 kusugas bawod, hangin pa, lakaw ra siya sa tubig, ibabaw. Niya, ang mga masakiton, hikap lang sa sidsid sa iyang sinina, ayo dayon. Karon ini gumagmisab, naamoy sakit, hikap mo niya kong sinina, naaw na tog di ba mo samot. Niya, ang kuan pagyod, kanabang mga yawa, papahawaon niya, kita, lain man ta, mudaghan man ang yawa nun, nanata. Iguli ron yung balay, ambot, mawa ba kang yawa? Mawang yawa o mudaghan? Ha? Ambot lang, ninyo. Muna, nganong nakahimo man si Jesus na ini? Ang unang rason, ligon kay iyang pagtuo sa amahan. Wa gid siya pagduha-duha. Si Pedro, ligon-ligon ba sang iyang pagtuo, gani gideklarar man ni Jesus, ikaw Pedro, bato ka, nianhin ako tukuro ng akong simbahan, kay ligon lagi. Pero si Pedro pag-ingon niya, palakta sa kustubig nga nimo, ingon si Jesus, ngari, lakaw, nakalakaw man gid siya. Pero pag sud nas kahadlok sa hangin, kahadlok sa balod, kahadlok nga maunlod ug mamatay, naunlod na gid hinoon, porti na ginoong pagkaunlora. Kana bitang atong gikahadlokan, maunay mulamoy nato. Kanang imong gikahadlokan, maunay mahitabo nimo, maunay timan hadlok ang maimpirno na ginoon ka. Hadlok ang masakit na ginoon ka. Hadlok ang masakitan na ginoon ka. Basta kanang imong gikahadlokan, maunay mahitabo nimo. Tanawa sa unang pagbasa, si Aaron o si Miriam naglagot ni Moises. Kay mura man sila mawa nas passing. Murabag ang ilang ikahadlokan ba nga, wa naman tay kwenta ani. Ana, tagoy gakuyog nganong si Moises naman lang ginay magsigig sulti, nganong siya naman lang ginay paminawon, siya na lang gyud maghimog desisyon, siya na lang gyud paminawon sa Ginoo. Siya na lang yung mouthpiece sa Ginoo. Murabag nahadlok sila ba nga, mawaam tas passing, ani? Pag kahadlok adto nila, nasanlahon na gid hinoon si Miriam. Niya unsa man ang sanla, sa unang panahon, ipalayo yung kas community. Di, porti na ginoong pagkasalikwaya, tugkan man siya sanla. Muna, ikaw mahadlok ka nga dili tagdon, di ba namantaan ang kinaiyahan no? Ano ba mga kiispi ba? Nya og dili gani ka matagad, dayong kag kusmod, musamot na ginong di nakatagdon. May pagmuuna na lang kag tagad. Ay napay mo tagad nimo tingaling duha ka buok. At least wa kag reject sa duha, reject ka sa tanan. Nya ni una kag tagad sa tanan, di basig na duha usa nga mo tagad nimo, di okay lang kay na. Kaysa mong kusmo di mong naong ang tanan nino kusmo na siya ambot lang unsa na siya dia di na ginong katagdor agi-agian na ginong kanya magsige na kay ingon wa na lang gimo kibaw nako ako'y bangka ninyo aning pagkaon din niya ako pay dako kay natampo niya ako pay di nyo tagdon kana niyo yung tagdon on dia mga kuan-kuan abi kay ingon ani ra man akong naong ana ba nahabit totoy akong gimisahan nga reunion ba 30 years nga reunion sa kanabang batch sa high school ba ibaw biya kaning high school nga anha diha mang uyab-uyab nya anha diha magkanaganing anha diha ang kanang mga away-away ana nya 30 years after nagkuan sila nag-reunion ang katong yung mga sikat-sikat sa ilang batch ubay-ubay gito sila 100 kapin mating ito sila nga nag-reunion. Nindot kayo diya sa usa ka dako nga hotel kay daghan na mga abroad nila. So kay suod-suod man sa tunako sila nga batch pag human sa reunion na nag-away. Na faction na ron sila. Faction na nag-away na. So karon tagurhan na ilang reunion kada tuig. Na reunion A na sa reunion B. Na
Na kung anong na nag-away man to, ang duha di ay ka mga banggiitan nga karon dato na sad nga katong influential nagka silusay kay ang iyang ex sa una nga karon divorce na nag-ana man sila. Ana. Tadito nagsugod ang tanang panghitabo nga yawanon. Na reunion, na dis-reunion na hinoon. Nga naman, wa man goy Ginoo. Way pagtuos Ginoo. Kini manggong pagtuos Ginoo, faith is power. Ang faith, di gina pwede isagol sa fear. Ang pagtuo, dili pwedeng parisag kahadlok. Muna ka ng tuo-tuo. Kanang tuo-tuo ba? Nainitext na ko karon nilad ba ning sukob pa der? Tinuod ba ning sukob? Kanang sukob ba nga maminyo ang imong igsuon niya anang tuiga niya maminyo usag ka sukob man kuno na ngilad kuno na kung sa malay inyong buhaton sa magpuyo-puyo lang usa mi pader kay sunod tuig pa may magminyo kay minyo man ako igsuon maminyo man ako igsuon karon taming tuiga nga magminyo man siya so magtipon lang sa mi sunod na lamin tuig nako kana mo'y mas ngilad nga magtipon mo mas may pag magkasal mo karon tuiga kay di na ngilad kay kinasal man gyud mo pero kung magtipon mo dili na sukob sakob na niya awasan mo kadji nako ngilad na na siya ang pagtuo kaning pagtuo mao ni ang makawagtang sa atong kahadlok. Nya unsa man ang tinuod nga pagtuo? Nga motuo ta nga ang Ginoo makabuhat bisan unsa. Makabuhat siya bisan unsa. Og ang Ginoo nagmonitor nato. Kana bang nagmonitor gid siya nato ba? Tuo man na dili. Tuo mo? Anong hinayan kay mong tingog? Kana bang nagmonitor gid siya nato? Detalyado kayo ang iyang pagmonitor. Ay nagpatambag nako pader kaning akong anak mamusupak naman ginako pader mura naman ni siya og kuan kay sa una faithful kuno kay niya pero karon niabot na bitas edad nga mga 18 wa na gyud magtuma na gyud gusto nya nakuyawan siya maigo niya sa mga barkada maadto na niya aning ni ang mga kaning mga bisyo ba nya di naman jud kuno makuan din ama jud kuno mo tuo niya musinghag naman kuno siya nga ano man ni siya pader din agani musimba nga sa una nisod ni pagkasakristan karon pader di na gyud musimba mingon sagdi ko ma ako na lang gyud simba gud nya di ra ba jud kuno musimba ana o kamo inahan ana or amahan unsa inyong bation kulbaan mo dili ha kulbaan mo no awa man ko'y anak nganong inyo man kong iapil mo na ako kay wa man ko kulbae akong giingnan nako nituo ba ka nako kay sige man jud kag simba nituo ba ka nga ang Ginoo nahibaw sa whereabouts sa mga plano o sa buot buhaton sa imong anak unsa mo tuo ko pader nako mo tuo sad ka nga ang imong anak bisag asa siya moadto nakahibaw ang Ginoo og bisag unsa iyang gibuhat nahibaw ang Ginoo hibaw sad pader tuo jud ko ana nako okay nito o man ka dito na lang istorya sa Ginoo ay na lang sa imong anak dito na lang istorya Lord kay bawo jud ko nga giubanan turon nimo ang imong pagbuot mo'y akong dawaton ana ay niguli sa imong anak siga na kay mata nakaibaw man Ginoo anagod nga nisuyop na siya pwede ra man sa nagpatyon siya sa Ginoo wagi parang Miriam ba pwede ra nabutang ag sanlaw unya kay pag-uli sa imong anak gikang nisuyop wa man mamatay unsa may imong isultis Ginoo mingo Ginoo nganong nisuyop pa ni akong anak nganong gipasuyop man nimo wa biya na niya sugo ang gipasuyop nisuyop lang siya nya unsa may imong isultis Ginoo kana pasalamat ng imong anak makasuyo pa unsa may gusto nimo kanang i-oxygen may nala na makasuyop pero imo sang isultis Ginoo gisakitan ko Ginoo nga iyang gigamit ang iyang capacity sa pagsuyop diha sa drugas
gisakitan ko ug nasayod ko nga gisakitan, nasayod ka nga gisakitan ko ug didto sa ka nagtan-aw samtang nisuyop siya. Nya kay wa man nimo siya patya, pasabot gihigugma nimo siya isip manuyupay. Kinsa man ko nga modumot niya, so makig-alayo na lang ko nimo. Sama ni Pedro ba, mulakaw na lang ko sa tubig kuyog nimo, pasabot di ko magpatarog ni ining bawod sa pagsulay, ako na lang dawaton sama nimo nga gihigugman nimo akong anak nga manuyupay, higugmaon ko sad ni. Ug unsa may sunod ani, kahibaw kong nahibaw na kandaan. Ana, o tanawa ikaugma, madakpan ang imong anak, maapil nas tukang. Anya adto nas prisuhan. Ningo mas Kristo, nabilanggo ako og imo kong giduaw. O di doon na nakaiduaw nun dito sa prisuhan. Anya matuman na nimong makapalangit nga buhat ang pagduaw sa binilanggo. Di ba? Adi mo malipay na. Nakanabang mo ko, hala Lord, natagaan si kong higayon, maod ito'y tumong nga akong anak ni Suyop, aron magsigi na kong duaw sa prisuhan, niya matuman na nako ang makapalangit nga buhat nga nabilanggo ako og imo kong giduaw. Karon Lord, salamat sa pag-provide nako og okasyon aron makaduaw ko nimo sa prisuhan. O, di ba? Awa mo anak kay bawo. Di mo ganahan ano? Mao na si Pedro di man ganahas bawod, mao tong ni onlod. Di man siya ganahan malumos, ani onlod. Si Jesus okay ra magmalumos, ani lakaw ibabaw sa bawod. Ang pagtuo, ang pagsalig ug ang pagtugyan sa tong kaugalingon. Ayaw paghuwat nga moonlod ka, una pa ka moingon, surrender ko Lord. Ayaw huwata nga magkaaway na mo maayo, magpinatyanay na mo, una pa ka moingon, luwasa ang kalag Lord. Pariha adtong tuang usa ka pamilya nga gihurot og patay sa bana ang iyang pamilya, gibinlan lag usa, nya gipusil niya iyang nya una pa na nagmisa didto perti daghanang lungon akong gimisahan sa St. Peter, Galinya diri perti daghana. Una pa nagmisa ampos Ginoo hilak-hilak. Kadto unta tong gaaway pasige, moampos Ginoo, muluhod og moingon Lord, sundo nako ang imong giingon, higugma imong kaaway. Kining akong bana, purti naman gining grabiha, higugmaon ko ni. Haron inig tamparos sa bana, moingon dayon siya, dong nothing gonna change my love for you. Di ginon tato pusilon, ni sukol man sad. Nagsigi naman sila away, isalikway naman nila ang bana nga, naputong ang bana, kuha tag pusil, pamusilon bita sila sayos buntag, hurot lagi kamatay. Og ningon pa to ang lima unom tula kabuk patay tingali. Og ningon pa tong lima, we love you, siging hasi, we love you. Bukon ang tanang mga butang, nothing gonna change our love for you. Ana sa inyong paminaw ka, unsa kay may tabo, mulinya to ang kuan lungon, mauna ini kamatay na, adto na magsigig pamisa, bisag gidili ang misa, pugson gitag misa gyud, misa na mamasi na karon nga buhi pa ka, karon nga naa pas imong atubangan ang tao nga gihatag sa Ginoo nimo, higugma dayon na nya tuo nga munindot ra gid na, basta mahigugma ka munindot ra gid na. Mao na siya, ay gyud ka hadlo ka na, bisan ka nang naong tan-aw nimo yawa kayo, higugma ra gud nang yawa, di ba, munindot ko nang naong na. Tungod sa grasyas Ginoo, tungod sa imong pagtuo. Sige na mo lang duko-duko diha, among kauyon ani, sige nindog lang ta.